Abli na taon kay mawanan ta. Ay. Naman ko na ikuan di ayo hono no. Yung gas range, ano to? Gas range? Oh. Gas range? Ngani naman siyang talong oh. Law oy. Buang man. Buang. Mo yun. Sige ng 5. Piti-piti na basta siya gunit no? Wala. Asa yan ang lab. Sa lisuan na na. Nakakarikuha na naman. Basta sigar na ka. Tanan. Sige na ka. Ablihan naman ito ito no. Pumino. Ha? Asa na ba? Hindi naman ito sigurado ito. Ayun na. Ito, na yan na push. Di po. Ay, pause gini ay. Baik ko no. Matay gini siya. Sa kuan. Pause. Sa nab ni gini. Okay. Pause juga. Ito ito. Ya. Sige na. Balik na. Tingkay noon. Nganong dimusiga. So okay na guys, humana tag-repair guys. Sa gas range. Habilin ba yung screw na ko? Gaya cha! Ay. Bilin yun siya.